Wala mo tuyog ha? Ako si Gadre. Ako pinakaisog. May mo tubag ha? Tubag ka? Uy! Very good. Kung kinsa ka tubag-tubag ha, hupot lang akong edad. Buhanga ka. May mo tubag ha? Oo, ikaw. Asamang ka? Mo tubag ka? Mo tubag ka ha? Diba baka nga ako si Gadre ha? Kinsa tayo mga Gadre, putlan ako tintin. Iso ka di. Ay lang tubag-tubag. Taga-asamang ka? Mo tubag mo ka? Diba baka nga kanin, kita ni mo tanan, ako ah! O ka ni Sid, nakita na ko ni, ako ani. Reklamo. Ako na imong kwan, malada ka mo kay motor. Ha? Kumuagi ka dire dapat. Ina, tabi-tabi po. Kumuagi ka dire dapat mananghed. Dire pa kahoy kasabot. Sige boss. Bati na kay basi tuloy o tiga pala. Ano? Kuruntok. Uy! Kisay kahin ya! Oy! Asa ka dito? Asa diri? Asam ka kikay nganong gadagadagan ka? Nay, siga ito boss. Kisay siga ako may siga diri. Nagto boss, ikaw may itong shade ako katong purong nako gani. Hay man. Nadi ay. Yawara. 2,000 years later. Siga diri bad ka? Ayan. Ikay siga diri bird. Siga magulog ka bird. Ay, magkakaabot. Kinsay ka abot ay. Ningo mo guys siga. Naku ni siga diri. Ikaw di. Uy. Wala bala ko. Naman lagi kay. Hoy. Ay, sabi na ning lili man ka. Tanaw mo ka bird. Ha? Lima na ba? Mauna yan, isong Ikaw. kanina sa kuway. Ikaw ba garabo ya kanina? Aray diri ba? Wala ka dos mo ha? Wala ka dos mo ha? Mao na kanina ni agi wa panangit ko ha? Dapat manangit ka bird. Hindi ka maginana bird. Aray diri ba kay magistorya ta? Ko kay antom tak. Ay, sige reklamo mo to ba pag mo na kalagot. Aray diri ba? Aray diri. Aray diri. Ako wala na kabalaka diri good kay kami mga siga may pero mga naong puli kasing-kasing. Sabi Mga to. mayaming tao. Tinood. Ano mo na siya? Kani. Nato ginang ideel si mo kan Ano ka? para makaikiyas ka. Imuhang kinabuhi o 150. 50 ba? Mura mo na magbayot noon. Unsay ba ito? Duntokas mo ha? Duntokas mo ha? Usay bayot. Balak ng guwapo eh. Kanon ako dito bigay sigit-sagit pa mga. Ikaw ba ay kinsulto ha kay di mi bayo ta LGBT rabi. Ha? Kami may siga diri, kami may siga diri. Bayot. Bay. 50 o imong kinabuhi. Kanay mo mong kinabuhi o kanay mong gibuhi? 200. Bratura. Kabata pobre gid nimo gyud. 150, 300 pa na mong duha. Kana magbelo nya di ka. Gikan man kamo sa abroad. Oh, yama. Oso. Yama gamay ra ba kayo? Gamay bitaw. Pero di mo ta ko musugot gani kung di pa kinabuhi ko on. Di ni sabi ko di. Nasa 500 mo daw 250 min duha. Ora. Hindi. Ha? Ban. Una bad. Kaway una. Just waiting down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Throw a rollie with a hashed out turnstile. I see what the time.